Okay. Basta. Good morning guys. Welcome sa akong channel sa Kabantaw. So karon natay paghisgutan but before ana, intro sa atong vlogger beta. Dum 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 dum. Whoop! Yeah. So, mo to no ang atong paghisgutan nganong ang mga empleyado kay ga dugay man sa ilahang trabaho. No sa day nang kuan mga naadira sa ilahang gitrabahuan. So kani nga video is para sa mga kanang empleyado nga kanang positive, goal oriented unya kanang pursue gid nila ilahang career. And then kanang love nila ilahang work. So katong mga opposite nga mga empleyado dira may pagmambuto mo. Itaw joke lang. So para ni sa mga taong kanang kayod magtrabaho. So ang empleyado nga kanang gastay sa ilahang sa ugdugay sa ilahang kuan ginatrabahoan is naay mga factor ana. Una is bayaran sila og insakto. Ayan. So apil na ang kuan dira. Syempre ang sweldo dayon ang mga benefits, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, then insurance, tapos 13 month. So mo na ang kanang insakto nga pagbayad sa empleyado. So naamang gyud kanang ginaset ang government nga standard, ginatawag nila nga minimum wage. So ang uban man gud nga kanang kuan trabahuan is dili sila ga-follow sa kanang kuan ba kanang minimum wage bitaw. Ang uban kay kanang below minimum ang ginahatag sa kuan empleyado. So syempre kung ikaw empleyado murag dili gid makasustento sa imo, mamiliti pa ka abang sa imong balay, pagkaon, kuryente, tubig, utang, dagan kaayo. Ikaduha nga factor nganong gastay ang empleyado is gina-mentor sila. So what do you mean by mentor? Naay kanang kuan training o seminar. So sa uban nga mga trabahoan na ay every 3 months, every 6 months or yearly nga mga trainings or seminar. Kaya nga importante kay na siya kay ang mga empleyado is ma-magnify pa nila ilang capabilities ba nga mga ginatago. Mas mo excel pa sila sa ilahang kuan field, career or sa ilahang job nga ginahigugma og ayo. Dayon ikatulo nga factor is gina-challenge sila. Ayan. So ang kanang gina-challenge nga word kay para sa ako maghatag siya og thrilled sa kuan kanang sa usa ka tao, sa isa ka empleyado kay mahagit man gud siya nga kanang mas buhaton mangita siya pamaagi para masolusyonan ang kanang mga ginahatag sa iya nga mga lisod kayo nga task bitaw or kanang kuan problema nga kanang ga-arise. So or challenge nga ginahatag sa ilaha. So dira niyo makita ang empleyado nga kanang ilahang creativity ba sa pagsolusyon sa mga problema nga kanang ihatag sa ilaha or challenge nga ginahatag sa ilaha. Ikaupat nga factor nganong gastay ang mga empleyado sa ilahang ginatrabahoan is ang promotion. Ayan. So naay company nga kanang ga-promote, paspas ang promotion. Napoy company nga kanang ang nature is walay promotion. Pero naay mga kanang something nga makuan ba, madasig ang kanang kuan bitaw ang mga empleyado. Ug ang ika-fifth nga factor nganong gastay ang mga empleyado is gina-involve sila. Ayan. So kung ikaw siguro no kanang naay task nga buhaton unya kanang dili ka i-appeal, kanang ma-left behind ka. So unsa kay mong ma-feel? So dili ma-feel ni gud nimo nga kanang murag dili masiguro ko importante ani nganong wala man ko gi-appeal ani nga kuan. So dapat involve mo nang gastay sila kay gina-involve man sila sa tanan nga mga activities, mga kanang challenges nga kanang ginahatag sa ilaha. Ika-sixth nga factor nga gastay ang mga empleyado is gina-appreciate sila.
Ayan. A simple thank you or good job. Wow, grabe ka, nice ang imong gibuhat. And kanang mga butang bitaw nga kanang simple lang kaayo pero maghatag sa ilaw kanang ma-feel nila ba nga kanang naaiga-appreciate sa ilahang kuan output. Ayan. So muna ang isa sa kuan kanang makapastay sa ilaha. Ika-7 nga factor nga nung gastay ang mga kanang empleyado silang trabahoan is gina-value sila. Ginatagaan sila og value. Kasi mga sample ng value big value added tax. So kanang kuan ba gina-value ang ilahang presence, ang ilahang pagiging part sa team, ang ilahang output, ang ilahang mga success, ang ilahang mga failures. Like a normal person, pag dili ka gina-value, why stay if you are not valued, no? Wala kay bili sa ila. Ika-8 nga factor is na ay mission ang team or ang group or ang company. So mo ganing sa company na sila mission vision kung unsa ang ilahang mission. Ayan. So every kwanda yung team napud mga or every department or team or group napud na sila mga mission gihapon nga dapat i-achieve. Ayan. Kung walay mission manggod nganong unsa pa mibuhaton nganong wala lang, relax lang. Kay ang mission manggod mo na ang maghatag og kanang straight and narrow guidance sa mga tanan nga empleyado nga kanang mohatag og excellent output sa mga customer or mag-consume or sa product nga kanang or sa service nga ginahatag sa company. And so kung walay mission, so walay buhaton. Ika-9 nga factor is oily, pangit may Ika-9 nga factor nga stay ang empleyado is kanang kuan sila empowered, ginadasig. Normal lang masiguro sa tao or sa kanang kuan kanang lagi sa tao lagi lisod pog alien nga kanang ma-down man no tungod kay sa mga problem personal, not personal sa work or sa mga tao nga nakapalibot. Makahatag gid og kanang kuan ba discouragement. So kinahanglan naay kanang ipadasigon gid sila permanente. So naay mga kanang company nga gabuhaton early in the morning or sa pag-in nga kanang makapatune sa mood sa kanang mga empleyado para madasig sila sa kanang all throughout the day sa ilang work. Ika-10 nga factor is ang pagsalig. Ayan, gasalig ang kanang company sa empleyado. Mo nang mag-stay gid sila kay ngano. Mura na sa relasyon mga besh. Ang relasyon nga walay pagsalig dili mag dugay. So basic. So ano siya? Mo na mga 10 factor nga kuan no. Nganong gastay og dugay ang empleyado or na gid sila hangtod sa ilang kinabuhi. Ayan. So hope nga nakatabang to sa inyo ha, namoy na kuan na learn sa katong kuan atong gihisgutan no. Importante kayo gid na siya. Although kanang dili sila perfect. So empleyado gapangita greener pasture. Katong mga factor mo tong mga basis nimo para sa kanang kung nangita kag kanang greener pasture. Ayan, kung unsa imong chosen field dapat kanang practice nimo, learn from it. Dili kinahanglan mag-eskwela. Libre rang libro, libre internet, na kay cellphone dira pag search dira. Sige lang nga Facebook ug kuan YouTube, sige lang lantaw ka bantaw. Itaw. Hope nga kanang kuan makakita mo og kanang mga trabahoan ninyo nga kanang maghatag sa inyo atong mga factor. And then dili lang makahelp sa inyo kundi sa inyong family gihapon. So I'm grateful nga I've been in the company nga kanang kuan great. And so
I love my job and I love you too. So, thank you guys sa inyong watch. Hope nga mag-subscribe mo. Dayon shout out di ay sa ako ang amigo nga si James Loy Nazi. So, kanang subscribe mo sa iyang channel guys. And then see you sa ako ang next nga video. Bye-bye.